Maayong adlaw mga higala. O kung adlaw ka makakita niini o kung hapon na maayong hapon. Salamat sa Ginoo para sa lain na usab nga adlaw nga makagpadayon kita sa paghisgot ug pagtuon diya sa mga buhat. O mga igsuon, andamon nato ang atong mga hunahuna ug kasing-kasing para sa atong tema karon diya sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 19. Ug masayra nato karon kung unsa ang buhaton sa Dios para kang Saulo nga mao ang nahimo nga tigpangayam sa mga magtutuo para mabungkag ang iglesia o lawas ni Kristo. Apan sama sa atong naandan, sa dili pa kita mo padayon niini nga tema, balikon una nato hisgot ang atong mga naisgutan sa miagi nga episode para nga maayo kaayo ang pagkahanay o mapresko nato ug maayo kaayo pagkasumpay sa atong tema karon. Nahibawa nato nga diya sa adlaw nga gipatay si Esteban, misugod ang dakong paglutos sa mga magtutuo dito sa Jerusalem. Ug si Saulo ang nangulo niini, ang usa ka batan-ong lalaki nga sakop sa Sanhedrin. Ug mo'y gihimo niya nga ambisyon sa iyang kinabuhi ang paglakag ug ang pagpanghunting sa mga magtutuo dito sa Jerusalem. Ug atong nahimbawaan nga nagkabulag-bulag ang halos tanang mga magtutuo gikan sa Jerusalem paingon sa tanang dapit sa Judea ug sa Samaria. Ug atong nasayran si Filipi nakabakwit sa usa ka lungsod sa Samaria. O basing gani mao gyud ang kapital sa Samaria ug iyang giwalihan ang mga tawo didto may tungod kang Kristo. Ug daghan kanila ang mituo ug daghan ang naluwas ug nagpabautismo timaan sa ilang pagtuo. Ilang ipakita lugar kung naunsa si Hesus namatay ug nabanhaw. Ug sumala sa atong gitun-an, diakono si Filipi kay apil siya sa unang 7 ka mga lalaki nga gihimo ug gitawag nga diakono sa Jerusalem ug gani gipandungan sila sa mga magtutuo isip pagpaila o pagrespeto sa kung unsa ang ilang trabaho diya sa lawas ni Kristo. Apan si Filipi nausab siya gasa sa pagwali o gasa sa paghimo og mga milagro. Ug makapamasin kita nga nausab siya gasa sa pagtuo. Kay ngano? Kaysa dihang gisultihan siya sa Ginoo nga mupahawa sa Samaria ug muadto sa Awaaw, diretso siya mituo. Ug miuyon, misugot siya sa kung unsa ang gisugo sa Dios kaniya. Ug miadto siya sa Awaaw ug dito sa dalan gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Miuyon siya nga muadto bisan wala siya makabalo kung unsa ang plano sa Dios para kaniya. Miuyon siya og mituman sa kung unsa ang gusto sa Dios. Ug diya sa dalan nga dito sa Awaaw nga gipaadtuan kaniya sa Ginoo, naay naabot ni Filipi nga yunuko nga taga Ethiopia nga gabasa sa basahon ni propeta Isaias. Ug samtang gasakay sa iyang karwahe kini nga yunuko, ug giduulan ni Filipi ug nakadungog kaniya nga gabasa gikan sa basahon ni propeta Isaias, may tungod kang Hesus nga gidala ngadto sa iyang kamatayon. Ug sama sa karniro wala niya bukha ang iyang baba para sa pagpangatarungan ug paglaban sa iyang kaugalingon, kung dili miuyon siya sa kung unsa ang buhaton para kaniya. Maoy gibasa ani nga yunuko. Ug dayon gipasakay niya si Filipi sa iyang karwahe ug giexplikaran ni Filipi sa tanan mahitungod kang Hesus ug mituo ang yunuko ug naluwas. Ug sa makapadayon pa sila sa unahan gamay, naa sila'y naabot nga tubig. Ug nagpabautismo ang yunuko kang Filipi tungod sa iyang pagtuo. At tugig nga taknaa, nasabot niya ang iyang gibasa pinaagi kang Filipi ug naluwas. Timan-i nga niini nga panahon nga bag-o pa ang iglesia, diretso nila gibautismuhan ang mga mituo kang Hesus. Dili man nila ipahulat sa pila ka bulan, pila ka tuig. Diretso nila gibautismuhan pagpakatuo atong tawhana ngadto kang Hesus. Ug mga igsuon, mahimo nga muawat usab kita niini sa ilang mga ginabuhat
Ug ditso nato bautismuhan kung naay motuo kang Hesus pinaagi sa atong pagwali. Apan pwede usab nga ihulat ang pagpabautismo sa mga tingtigom aron daghan kitang makasaksi. Busa dili lugar kita mahimo nga makasunod sa aning nahitabo sa mga daan nga mga naluwas ug sa karon mahimo kung asa mahimo ang maayo. O kung naay pabautismo nga di sila makahulat sa tingtigom, buhaton nato para sa Ginoo. Dahil sa nakawas na si Felipe ug ang eunuko gikan sa tubig pagkahuman sa iyang pagpabautismo o human sa iyang bautismo, diretso gidala sa Ginoo si Felipe ug wala na makakita ang eunuko kaniya. Mga igsoon, nakasakay si Felipe sa pangginoo nga sakyanan. Basin nakasakay si Felipe sa pako sa agila o basin mismo sa palad sa Ginoo, wala kita masayod ug wala kita mahibalo kay wala isulat dinhi sa bersikulo. Apan maoy nahitabo kang Felipe sa kalit lang wala na siya makita sa eunuko ug sa nakamatngon na si Felipe dito na siya nakamatngon nga naa na siya sa Azotus. Gipapahulay siya sa Ginoo ug wala gani siya makabantay kung naunsa-unsa nga paagi sa kalit lang. Kung atong mahuna-huna, layo man kaayo ang gibaklay ni Felipe para lang maabot niya kini nga usa ka eunuko nga plano sa Dios nga iyang luwason, nga gipili na niyang daan nga makabaton sa kaluwasan. Sa ato pa, mo'y nahitabo sa miagi natong pagtuon. Ug karon mopadayon kita sa atong pagtuon, ug karon nga episode madugangan ang atong nahimbawan mahitungod kang Saulo, ang usa ka lalaki nga nag-ambisyon sa pagbungkag sa iglesia o pagdagmal sa tanan nga mga nagsunod sa dalan, nagsunod kang Hesus. Ug atong hisgutan ang uban nga kahimtang ni Saulo. Ang ato nang gitun-an mahitungod kang Saulo, pure siya nga Hudiyo. Natawo siya sa Tarsus, sakop sa Cilicia. Ug didto siya nagdako sa Jerusalem. Og si Saulo tinun-an siya ni Gamaliel nga usa ka ilado nga pangulo ug hanas kaayo batid sa pagdumala sa balaod sa higpit nga pamaagi. Ug mo'y nahimo niya nga maestro si Gamaliel. Ug gani usa si Saulo nga labaw nga Parisiyo dito sa Jerusalem ug membro siya sa Sanhedrin ug mainiton siya alang sa Dios ug alang sa balaod. Apan wala siya mituo nga Ginoo si Hesus ug manluluwas. Busa man para sa iya piki impostor si Hesus ug ang tanan niya gasunod kang Hesus gapasipala sa Dios. Ug iyang gilutos pag-ayo ang mga magtutuo. Kay abi niya nga gapasipad-an nila pag-ayo ang Dios pinaagi sa pagsunod ug laing Dios nga mao si Hesus. Busa giambisyon ni Saulo ang pagpuka ni ini nga grupo nga wala siya'y kasayuran kung unsa ang iyang gabuhaton. Ug gitun-an pud nato nga uyon si Saulo sa pagpatay kang Esteban. Ug sugod gani adtong adlaw naniguro si Saulo sa pagbungkag sa iglesia. Ang iyang gibuhat misulod siya sa mga kabalayan. Gidakop niya ang mga magtutuo, mga lalaki ug mga babayi ug gibalhog niya sa bilangguan sa walay kaluoy. Ug ang uban kanila, iya ganing gipatay. Mga igsuon sobra ang gibuhat ni Saulo. Nahimo nga killer, magdadagmal sa mga nagsunod sa dalan. Nagikan ni ini nga nahitabo, unsa ka ang buhaton sa Dios kang Saulo? O unsa ka ang iyang buhaton sa iglesia? Ug kini nga Saulo nga nahimo nga ting lakag sa mga magtutuo. Busa atong basahon ang mga buhat kapitulo 9, bersikulo 1 hangtod sa 19, apan ang atong una nga basahon ang bersikulo 1 hangtod sa 2. Apan si Saulo nga nagpangusmo pa ug mga hulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo, miadto sa labang pari unsa kay tuyo ni Saulo nganong miduol siya ug miadto sa mga labang pari dito sa Jerusalem ug nangayo kaniya og mga sulat ngadto sa mga sinagoga sa Damasco
aron niya kun aduna siya makita nga mga iya sa dalan. Usa nga ngalan ni Hesus, di ba? Nga gisgutan nato o mabasa nato sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Nga nag-ingon si Hesus, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Ug dinhi maoy ga pangitaon ni Saulo ang mga nagsunod ni ini nga dalana. Mga lalaki o mga babae, madala niya sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Maoy tumungkaron ni Saulo busa nagkuha siya og panugot o sulat gikan sa labang pangulong pari o labang pari para nga aduna siya lisensya sa pagkuha sa bisan kinsa nga gusto niya nga dakpon ug patyon ug ibalhog sa bilangguan balik sa Jerusalem. Sa ato pa, gapangusmo si Saulo og mga hulga batok sa mga tinun-an sa Ginoo. Pakasusama lugar sa mananap nga sobra ka isog nga andam siya mudasmag ug mupatay maoy pag-eksplikar sa gibati karon ni Saulo. Ug tungod niini nangayo siya sa labang pari ug mga sulat ngadto sa mga sinaguga sa Damasco aron madala niya nga ginapos ngadto sa Jerusalem ang bisan kinsa nga makita niya nga mga magtutuo kang Hesus, mga lalaki o mga babae. Ang kalayon sa Damasco gikan sa Jerusalem, mga usa ka semana nga pagbaklay busa una-una gani kun unsa kini kalayo. Dako gyud nga pagbudlay ug paghago ni Saulo para lang makaabot sa Damasco apan mas dako pa gyud ang iyang pagdumot sa mga iya sa dalan kay wala niya hunahunaa kun unsa kalayo kini nga lugara kay ang iyang tumong makaabot siya didto ug mabungkag niya ang iglesia. O gihatag sa labang pari kang Saulo ang sulat nga iyang gipangayo. Kay gidumtan usab pag-ayo sa mga pangulong pari si Hesus. O gihimo sa mga pari si Saulo nga tigpangayam sa mga tinun-an ni Hesus ni ini nga panahuna. Musa padayon kita sa pagbasa kung unsa ang sunod nga nahitabo diha sa mga buhat kapitulo 9 versikulo 3 hangtod sa 9. Unya, sa nagpanaw na siya ug nagkaduol na sa Damasco nga mao ang iyang tuyo, sa kalit usa ka kahayag gikan sa langit midan-ag libot kaniya. Ug natumba siya sa yuta ug nakadungog og tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos nimo ako? Maoy ingon sa tingog nga iyang nabati. Ug siya miingon, kinsa ka ba Ginoo? Tubag ni Saulo. Ug siya mitubag, ako mao si Hesus nga imong gilutos. Mga igsuon gikan niini nga bersikulo. Masabot nato nga siguro dinhi lisod dawaton ni Saulo. Nga abi niya nga si Hesus nga gasundon sa daghan nga mga magtutuo. Base nakaabot sa iyang hunahuna o kasing-kasing ang nakapalakaw nga nahitabo dito sa Jerusalem nga matod sa uban nga gikawat ang lawas ni Hesus ug wala kabanhaw. Karon nakita niya nga dakong buhi nakasulti ug miingon sa iyang kaugalingon, nganong gilutos nimo ako? Kining Hesus nga ginasunod sa daghan nabanhaw ug nakita niya sa personal karon pinaagi sa dakong kahayag nga nakapatumba kaniya. Ako mao si Hesus nga imong gilutos. Apan bangon og sulod sa syudad ug didto sultihan ikaw kung unsay kinahanglan nimong buhaton. Matod pa ni Hesus ngadto kaniya. Bersikulo 7. Ang mga tawo nga nagpanaw uban ni Saulo mihuno nga wala makatingog kay sila nakadungog sa tingog apan walay tawo nga nakita. Si Saulo lang ang nakakita og nakadungog klaro sa maong tingog. Bersikulo 8. Unya si Saulo gibangon gikan sa yuta ug sa nabukana ang iyang mga mata, siya dili na makakita ug bisan unsa busa giagak nila siya ug gidala ngadto sa Damasco. Ug sulod sa tulo ka adlaw siya dili makakita ug wala mukaon o muinom. Sa ato pa mo'y nahitabo kang Saulo nga gapadulong siya sa Damasco para sa pagtuman sa iyang ambisyon sa pagbungkag sa nagsunod sa dalan.
gapangusmo gani siya pag-adto. Siguro nga gaapiki sa pagbaklay para gid nga maabot niya kini nga mga magtuto. Apan sa kalit lang, gitumbas siya ni Hesus diya sa dalan. Mga igsuon, kini nga nahitabo, kung dinhi lang kita mubasa sa Kapitulo 9, na kulang ang atong kasayuran mahitungod sa uban pagyud nga nahitabo kang Saulo. Apan ang uban, mabasa nato sa Buhat Kapitulo 22 o Buhat Kapitulo 26. Kay gitistigos kini ni Saulo atubangan sa mga hari sa emperador ang mahitungod sa pagtumba kaniya kang Hesus diya sa dalan. Busa ang atong gahisgutan karon nga uban nga nahitabo dito nato mabasa. Kaya ang atong gibasa karon diya lang sa mga Buhat Kapitulo 9. Sa ato pa, baliko nato kini nga bersikulo. Sa hapit na makaabot silang Saulo sa Damasco, nagpakita si Hesus kaniya. Si Hesus nga siguro abi niya og patay, nga dakong bakak, nga si Hesus na banhaw. Siguro nakaabot sa iyang hunahuna nga si Hesus patay, wala ka banhaw, gikawat ang iyang lawas apan karon naklaro niya, nakita niya, pinaagi sa dakong kahayag diya sa iyang atubangan. Naay usa ka dakong kahayag gikan sa langit nga mikalit pagdan-ag libot kang Saulo. Ug ang kahayag ni Hesus mas silaw pa kaysa adlaw. Ug natumba si Saulo sa yuta, ug natumba usab ang iyang mga kauban. Ang mga kauban ni Saulo nakakita usab sa kahayag ug nakadungog sa tingog, apan wala nila masabti ang gisulti ni Hesus kang Saulo. Mga igsuon, dako kay kini katingalahan. Ang bangis nga Saulo nga mapahitas-on pag-ayo gipaubos ni Hesus ug iyang gitumba sa yuta. Ug nangutana si Hesus kang Saulo nga nag-ingon, "Saulo, Saulo, nganong gilutos nimo ako?" Mga igsuon, kung naay galutos sa mga magtutuo, ang tinuod nga ilang galutuson mauman mismo si Hesus. Mo'y kamatuuran. Ang makigkontra sa mga naluwas, gakontraha kang Hesus, kay si Hesus man ang insakto nga atong Pangulo. Sama sa gibuhat ni Saulo, nakita man ni Hesus ang tanan, kung unsa ang pagdaog-daog ni Saulo sa gasunod kaniya. Kung asa sila nangakapaingon, busa ni ini nga panahuna, gipabati niya kang Saulo nga wala siya lain, gadagmalan, gapasipalahan, kung dili mismo si Hesus. Nahibulong pag-ayo si Saulo ug nangutana kaniya. Nangutana siya nga, "Kinsa ka ba, Ginoo?" Umitubag si Hesus nga, "Ako mao si Hesus nga imong gilutos." Unya giingnan ni Hesus si Saulo nga mubangon siya og musulod sa syudad sa Damasco ug didto sultihan siya kung unsay iyang buhaton. Ug giagak siya sa iyang mga kauban ngadto sa Damasco kay wala na siya makakita. Galisod na sa paglakaw kay gibuta man siya ni Hesus. Ug sulod sa 3 ka adlaw, wala makakita si Saulo ug bisan unsa. Ug wala siya mukaon ug wala moinom. Basin sulod adtong 3 ka adlaw, gapamalandungon niya ang iyang pagluto sa mga magtutuo. Siguro nga gabalik-balik sa iyang hunahuna ang una niya nga pagpatay sa mga magtutuo. Siguro nakabalik sa iyang hunahuna ang pag-uyo niya sa pagpatay kang Esteban. Ug sa uban pa nga wala mahisulat diya sa pulong sa Dios. Ug hangtod karon nga miabot sa iyang hunahuna ang pagsulong dito sa Damasco. Basin gakahuna-hunaan niya pag-ayo nga maudi ay mismo si Hesus ang iyang gilutos. Ug basin nga pangayo ay siya ug pasaylo kang Hesus kay nagampuay siya niini nga panahona sulod sa 3 ka adlaw, 3 ka gabi, walay kaon, wala mo inom. Siguro nga mao'y iyang gibuhat. Basahon nato pagpadayon ang mga Buhat Kapitulo 9 bersikulo 10 hangtod sa 19. Kung unsa ang uban pagid na nga hitabo. Kay si Saulo, nakaabot na siya sa Damasco. Pero itong iyang plano nga pagpatay sa mga magtutuo, nawala na. Ay karon nabuta na siya o galisod gani paglakaw.
Diya sa bersikulo 10, ug dito'y usa ka tinun-an sa Damasco nga ginganlan og Ananias. Kini si Ananias usa ka pangulo siguro sa mga magtutuo dito sa Damasco. Sa usa ka panan-awon ang Ginoo miingon kaniya, Ananias. Siya miingon, ania ako, Ginoo. Ug ang Ginoo miingon kaniya, tindog ug lakaw ngadto sa dalan nga ginganlan og Tul-id. Ug pangitaa dito sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarsus nga ginganlan og Saulo. Kay atua siya didto nagampo ug nakakita diha sa panan-awon og usa ka tawo nga ginganlan og Ananias nga misulod ug mipandong sa iyang mga kamot ngadto kaniya aron maulian siya sa iyang panan-aw. Dato pa kini nga Ananias dili tong Ananias nga gisgutan nato sa kapitulo 5. Kay kato gipatay sila sa Ginoo. Kini lahi kini nga Ananias. Sa ato pa daan giplastar sa Ginoo ang mahitabo. Gipakisultian sa Dios si Ananias para sa pag-adto kang Saulo nga dili makakita, dili makalakaw o gusto patuan sa Ginoo para maulian ang iyang panan-aw. Diya sa bersikulo 13, apan si Ananias mituba, Ginoo, nakadungog ako gikan sa daghan mahitungod ni ining tawhana. Kung unsa kadaghan sa kadaot nga iyang gibuhat sa imong mga balaan dito sa Jerusalem. Ug dinhi aduna siya'y kagahom gikan sa mga pangulong pari sa pagdakop sa tanang nagtawag sa imong ngalan. Mao lugar ang tubag ni Ananias ngadto sa Ginoo nga siya mo'y ipaadto para sa pagpauli sa panan-aw ni Saulo. Miingon siya nga nasayod ko Ginoo kung unsa ni ka mangtas kakilir nga tawhana. Daghan ang iyang gipamatay ug karon mianhi gani sa Damasco para usab sa pagpukan sa mga nagsunod kanimo. Diya sa bersikulo 15, apan ang Ginoo miingon kaniya, lakaw, kay siya akong pinili nga galamiton sa pagdala sa akong ngalan sa atubangan sa mga hintil ug sa mga hari ug sa katawhan sa Israel. Kay ipakita nako kaniya kung unsa kadaghan ang kinahanglan niyang antuson tungod sa akong ngalan. Matud pa sa Ginoo ngadto kang Ananias, pinaagi kang Saulo. Si Saulo himuon niya nga galamiton instrumento para sa pagwali ngadto sa mga hintil, sa mga hari ug sa katawhan sa Israel. Gani misulti ang Ginoo nga pinaagi kang Saulo, ipakita niya kung unsa kadaghan ang alantuson ni Saulo. Busa si Ananias miadto og misulod sa balay, ug sa nagpandong siya sa iyang mga kamot kang Saulo, siya miingon, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo sa dalan nga imong giagian, padulong dinhi, mipaanhi kanako aron maulian ang imong panan-aw. Ug mapuno ikaw sa Espiritu Santo, ug diha-diha gikan sa iyang mga mata may nangatagak nga daw mga himbis, ug siya naulian sa iyang panan-aw. Unya mitindog siya ug gibautismuhan, ug siya mikaon ug nabaskog. Sulod sa pipila ka adlaw, siya nagpabilin uban sa mga tinun-an dito sa Damasco. Sa ato pa, balik ko nato kini nga bersikulo. Naay usa ka tinun-an ni Hesus sa Damasco, ginganlan og Ananias. Ug basin usa siya sa mga pangulo sa iglesia sa Damasco. Ug siguro nga gilista ni Saulo kini si Ananias nga usa sa iyang lakagunon dito sa Damasco, patyunon. O basin dakpo niya og ibalik sa Jerusalem. Gisugo ni Ginoo si Ananias pinaagi sa panan-awon sa pag-adto kang Saulo ug sa pagpandong kaniya sa iyang kamot aron maulian ang iyang panan-aw. Mao lugar gigamit sa Ginoo kini si Ananias. Apan si Ananias sumala sa atong gibasa ganina, mitubag siya sa Ginoo nga daghan kaayo ang gibuhat ni Saulo nga kadaot ngadto sa mga balaan sa Jerusalem. Gipamatay ang uban, gipriso, ug nga naa siya gahom sa pagdakop sa tanang nagsampit sa ngalan sa Ginoo didto sa Damasco.
Buot lugar ipasabot ni Ananias nga dili niya gustong atuan si Saulo tungod ani nga kahimtang. Apan giingnan ni Hesus si Ananias nga muadto gyud, kinahanglan dili magduha-duha. Busa miadto si Ananias, mituo ug miadto siya kang Saulo ug sa dihang gipandungan niya si Saulo, siya miingon nga igsuong Saulo. Sa ato pa nakasabot si Ananias nga giluwas ni Hesus si Saulo. Ug buhaton sa Ginoo si Saulo nga iyang magwawali. Galamiton niya sa pagpakaylap may tungod sa kaluwasan ngadto sa mga hintil, mga hari, emperador ug sa katawhan sa Israel. Ug sa pagpandong ni Ananias kang Saulo, naayo dayon ang iyang pananaw ug napuno sa Espiritu Santo ug mitindog ug gibautismuhan tungod kay nagtuo ug ayha mikaon ug dayon nabaskog. Mga igsoon, misulti ng daan si Ginoo kung unsa ang iyang mga tuyo kang Saulo. Klaro, ipasabot niya kang Ananias, basahon nato kini pag-usab. Mga Buhat Kapitulo 9, versikulo 15 hangtod sa 16. Apan ang Ginoo miingon kaniya, ngadto kang Ananias, lakaw, kay siya akong pinili nga galamiton sa pagdala sa akong ngalan sa atubangan sa mga hintil ug sa mga hari ug sa katawhan sa Israel. Kay ipakita nako kaniya kung unsa kadaghan ang kinahanglan niyang ang tuson tungod sa akong ngalan. Sa ato pa, ingon ni Hesus nga gipili niya si Saulo. Ug usa si Saulo nga galamiton sa pagdala sa iya ngalan ngadto sa mga hintil, ngadto sa mga hari, ug ngadto usab sa katawhan sa Israel. Gipili sa Dios si Saulo sa pagkaapostol. Gani si Saulo mo'y nahimo nga ikadusi nga apostol. Ug pinaagi sa atong pagtuon sa mga buhat, makita nato nga nakawali lagi si Saulo ngadto sa mga hintil, ngadto sa mga hari ug ngadto usab sa mga Hudiyo. Sa atong pagtuon pagpadayon niini nga mga buhat, masayra nato nga mahitabo kining tanan sa kun unsa ang pagtawag sa Dios ngadto kang Saulo. Ug gisulti pa ni Hesus nga mag-antos pag-ayo si Saulo alang sa iyang ngalan. Basahon nato ang giingon ni Saulo may tungod sa naagian niya nga kaantusan alang kang Hesus, kay kini nga bersikulo gapamatuod lang nga kung nakaantos ang mga apostoles gikan kang Pedro katong gipili ni Hesus nga 12 sa dinhi pa siya sa kalibutan, mas labaw ang naantos ni Saulo para kang Hesus. Pagkunik lang sa kung unsa ang gisulti ni Hesus ngadto kang Ananias nga mas daghan ang iyang maantos. 2 Korinto Kapitulo 11, versikulo 23 hangtod sa 28. Matod pa ni Saulo sa iyang pagsulat ngadto sa iglesia sa Korinto, mga alagad ba sila ni Kristo? Labaw pa ako. Nagsulti ako, ingon niya buang-buang, kay kung atong mahuna-huna, isod para kang Saulo nga murag gihimo niya kini nga pagsulat para sa pagkumpara sa uban niya mga apostoles, uban niya mga trabahante sa Ginoo. Labaw pa kadako ang akong mga pagbudlay, matod pa niya. Labaw kadaghan ang akong pagkabilanggo. Dili maihap ang mga pagbunal ug sa makadaghan nagungaw sa kamatayon. Mao kini ang una nga mga gisgutan ni Saulo nga mas daghan ang iyang naantos. Mas labaw pa ako kay kanila. Diya sa versikulo 24, sa 5 kahigayon, ako nakadawat og kulang na lang og usa nga makapatan kalapdos gikan sa mga Hudiyo. Sa ato pa 39 kalapdos ang iyang nahiaguman og kini nga lapdos kalima gani kahitabo sa iyang kaugalingon. Tig 39 kalapdos. Ug gikan niini nga bersikulo, mabati nato nga kung makaabot pa sa ika-40 nga lapdos, siguro ikamatay sa tao nga bunalan ni ini nga kahimtang. Mo'y nagian ni Saulo. Diya sa bersikulo 25, sa 3 kahigayon ako gipuspusan, makausa ako gibato, makatulo ako nalunod,
Usa ka gabii ug usa ka adlaw ako sa dagat. Diya sa mga panaw ni Saulo mao kini ang iyang naagian. Sa kanunay nga pagpanaw nahimutang ako sa kakuyaw sa mga suba, sa kakuyaw sa mga tulisan, siguro diya sa dalan nga iyang mga pagbaklay, sa kakuyaw sa akong mga katagilungsod mismo, kauban niya, katribo niya, dili man sipti si Saulo. Sa kakuyaw sa mga hintil, sa kakuyaw sa syudad, sa kakuyaw sa kamingawan, sa kakuyaw sa kadagatan, sa kakuyaw sa mga igsuon nga mini, para kang Saulo, ang iyang kinabuhi, dili man sipti. Tanan gaungaw sa kamatayon, ug dili yun maayo ang iyang kahimtang, daghan siyag na antos. Diya sa versikulo 27, sa kakapoy ug sa kalisod, sa kanunay nga pagtukaw sa kagabhion, sa kagutom ug sa kauhaw, sa kanunay nga dili makakaon, sa katugnaw ug sa kahubo. Mga igsuon, kuyaw ang naagian ni Saulo para kang Hesus. Daghang mga panahon, bisan gani sa iyang kaugalingon, nakita niya, bisan ang kauhaw, gibati niya. Daghan gani nga panahon, wala siya makakaon. Ug diha sa katugnaw, sa pagkawalay bisti, naagian kini ni Saulo. Ug gawas sa uban pang mga butang, anaa ang adlaw-adlaw nga kabug-aton tungod sa akong kabalaka alang sa tanang mga iglesia. Mao kini ang naagian ni Saulo nga iyang giprangka ug gisulat ngadto sa mga taga-Korinto. Kay mas labaw siyag naagian ug mga igsoon atong mabati. Mas dako ang iyang giantos kaysa unang mga apostoles sama kang Pedro nga gitawag dinhi sa kalibutan sa dinhi pa si Hesus, ug kaysa kaniya nga ikadusi nga mas labaw gani ang iyang naagian kay kanila. Mga igsuon, si Saulo ang atong naisgutan ganina nga gipili siya sa Ginoo nga maoy mudala sa ngalan ni Hesus ngadto sa mga hintil ug sa katawhan sa Israel. Mga igsuon, dako gid kaayo ang giantos ni Saulo alang kang Hesus. Ug sa natigulang na siya, gipunggutan siyag ulo didto sa Roma tungod lang sa iyang pagtuo. Wala niya isalikway si Hesus bisan sa iyang kamatayon. Apan bisan kung nakaantos pag-ayo si Saulo, bisan pa niining tanan nga iyang gihisgutan, wala man niya baliha na si Saulo sa atong pagpadayon sa buhat, gitawag na siya og Pablo. Mga igsuon, sa iyang pagpadayon sa pagsangyawa mahitungod kang Hesus, wala niya kalimti ang iyang pagluto sa iglesia. Ang iyang pagluto sa mga anak sa Ginoo ug ang iyang paglutos mismo kang Hesus. Permi pakabalik sa iyang hunahuna. Bisan pa kung kamulo na siya gasangyaw gawaliha mahitungod kang Hesus, bisan pa kung daghan na ang iyang gaantuson, pero para sa iya prisko pa pag-ayo ang iyang gibuhat sa wala pa siya kaluwas sa paglakag ug sa pagbungkag sa mga nagsunod sa dalan. Basahon nato kini nga bersikulo diya sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 9. Matod pa niya, kay ako labing ubos sa tanang mga apostoles nga dili gani takos tawgon nga apostol tungod kay akong gilutos ang iglesia sa Dios. Mga igsuon, mao ang pagdawat ni Saulo sa iyang kaugalingon. Ganina naghisgot siya nga mas labaw siya og giantos, pero karon giprangka niya nga dili gani angayan nga tawgon nga apostoles. Dili angayan, dili takos. Kay ngano? Tungod kay iyang gilutos ang iglesia sa Dios. Mga igsoon, wala kanus-a kalimtin ni Saulo ang iyang pagluto sa iglesia sa Dios. Bisan pa kung labaw siya giantos, permi niya mahuna-huna ang una niyang gibuhat may tungod sa mga nagsunod sa dalan. Mga igsoon, sa sunod natong pagtuon, may baluan nato kung unsa pa ang uban niya gibuhat ni Saulo para sa iyang pagpaila karon nga naluwas na
karon nga nakatuo na kung unsa ang iyang buhaton para pagpaklaro nga siya gibag-o na ug siya iya na ni Kristo. Kaya atong nasayran, siya usa ka tigbungkag sa iglesia ug tiglakag sa mga magtutuo ug gani gipamatay niya ang uban ug ang uban gibilanggo niya, gikuha niya sa diing dapit nga didto niya maabot ug iyang gidala balik sa Jerusalem nga piniriso. Na para sa atong pagtapos niini nga atong tema karon, palihog basahan ninyo kini nga mga bersikulo karon nga simanaha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay ban sa inyong mga anak. Kini nga mga bersikulo nga atong ibutang diya sa screen sama sa mga buhat kapitulo 9, bersikulo 1 hangtod sa 19, mga buhat kapitulo 22, bersikulo 6 hangtod sa 12, mga buhat kapitulo 26, bersikulo 12 hangtod sa 18. Kini nga mga gitestigos ni Saulo may tungod sa iyang pagkakabig ug pagkaluwas nga gitumbas siya ni Hesus didto sa dalan padulong sa Damasco. Diya sa 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod sa 28. Dayon sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 9. Mga igsuon, grasya sa Ginoo nga kitang tanan giluwas niya. Bisan pa kun unsa kita kadautan nga sama gani sa kahimtang ni Saulo apan gigrasyahan si Saulo o gigasahan sa kaluwasan tungod sa iyang pagtuo. Maayong adlaw. Salamat.